Good morning, Heart of Repentance family. Salamat no sa matag usa nga padayon gyud nga nagtanaw nato together with live. Salamat sa inyo nga mag-comment gid perminti no, that encourages us even pa sa nag-like ug nag-share. Please share sa Facebook no para mas daghan pa mga tao nga makadungog sa pulong sa Ginoo. Kasi we're having problems uploading on Facebook, mo na sa YouTube karon, but I think naatay mga good comments no nga mas less ang lag sa YouTube. So but regardless of unsay nahitabo, that won't stop us from worshiping and praising our God. Amen? So I know ready na ta karon no. Let's go ahead and put our hearts and our minds in the holy presence of God. Let's praise Him as we start this with a prayer right now. Heavenly Father, we thank you so much for this morning, Sunday morning that you have given unto us, Lord. Nagpasalamat kami, Ginoo, sa imong grasya, imong gugma, nga nagapadayon, O Dios, sumpo, imong gibubo ka namo, Ginoo, nga bisan kami dili takos ni ini gipili nimo, O Dios, nga kami, Ginoo, magatagamtam ni ini, Ginoo. That's why we worship you, Lord God, because ang imong gugma, Ginoo, dili masukod, Ginoo. Ang imong pagkamaayo, Ginoo, labaw sa tanan, Lord God. That's why we are in all of you. That's why we praise and we worship you, Lord God. Hallelujah. And Lord, I pray that may this, Lord God, may these praises and worship be a sweet aroma to your presence, Lord, because all we want to do is to glorify you. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Let's go ahead and clap our hands, church. Our God is our Savior. Amen. Say amen. Our God is our Savior. Amen. Let's go ahead and sing this song if we believe that. Hallelujah. Come on, church, wherever you are right now, let's sing this out. Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came in from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. Come on, sing one more time. Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came in from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. All together now we sing. You lived, you died, you rose again on high. You opened the way for the world to live again. Hallelujah, for all you've done. All together, let's sing one more time. My Savior, Redeemer, lifted me from the miry clay. Almighty, Almighty, forever, I will never be the same, 'cause you came in from the everlasting to the world we live. The Father's only Son. Again on high, you
Lord, there's nothing that we want to do besides knowing you more, Lord God. As we worship, Father, may you reveal yourselves into us, Father God. Come on, church, we sing this out. In the secret, in the quiet place, in the stillness, you are there. In the secret, in the quiet hour, I made only for you, 'cause I want to know you more. Come on, sing that one more time. In the secret, in the secret, in the quiet place, in the stillness, Lord, in the stillness, you are there. In the secret, in the quiet hour, I'll wait only for you, 'cause I want to know you more. This is our prayer, Lord. I want to know you. I want to hear your voice. I want to know you more. I want to touch you. I want to see your face. I want to know you more. We say, I am reaching for the highest goal. Yes, Lord God. That I might receive the prize. Pressing onward, pushing every hindrance aside, out of my way, 'cause I want to know you. Nothing will stop us from knowing you, Lord. I want to know you. I want to hear your voice. I want to know you more. We want to know you, Lord. I want to touch you. I want to see your face. I want to know you more. Know you more and more. I want to know you. I want to hear your voice. I want to know you more. Lord, I want to touch you. I want to see your face. I want to know you more. Oh, it's to know you more. It's to know you and know you deeper and deeper, Lord. It is you we want to know, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Lord, you said in your word, Father, that by your stripes, Lord God, we are healed. And we know that whatever that is, Lord God, it may be physical, it may be emotional, or whatever aspects in our lives that needs healing, you and you can heal it, Father God. That's why with this song, Father, we declare healing over our church. We declare healing over our family. We declare healing over our lives. For it's you, Lord. You heal even to this day. And you bind up our wounds, Father God, because that's who you are, Lord. You hold my every moment. You calm the raging sea. You walk with me
time, church. You hold my every moment. You calm the raging seas. You walk with me through fire and heal all my disease. I trust in you, in my healing, Lord. I trust in you, and I believe you're my healer. I believe you are all I need. Come on, church, we declare by faith, and I believe you're my portion. I believe you're more than enough for me. Jesus, you're all I need. Oh, need, Lord. Oh, you are a healer, a defender, our friend. Come on, church, let's declare right now the goodness and the power of the living God. Wherever you are right now, let's declare, oh, Jesus, you are my healer. Healing belongs to you, Lord. Jesus. Na may part sa imong lawas karon no nga naay sakit, it may be your head, maybe your heart, whatever part of your body right now, or if imong anak karon, or if imong kauban karon no is experiencing some sort of pain, ato ang itapion, ato ang ibutang ang ato ang kamot diha as we sing this no, because God really heals. Come on, church, let's declare right now. Nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Come on with faith, church. Nothing is impossible for you. Nothing is impossible. Come on, we say nothing.
You know, one of the things that Jesus did before he made one of the greatest miracles that he did, before he rose Lazarus from the dead, he thanked the Father. He gave thanks to the Father. You know, church, there is power. There is power in thanksgiving. It gives you healing because thanksgiving shows faith. Instead of struggling, no? Let's go ahead and surrender and thank God for the healing that we already received. Amen and amen. Let's go ahead and sing that out as we profess thanksgiving unto God. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ is. As we lift up our hands, we sing that one more time. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done. Amen. For us, give thanks. We give thanks. Come on, church. With a grateful heart, we give thanks. Thank you for the healing, Lord. To the Holy One, give thanks because it's given Jesus Christ. Through you we receive healing. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now, let the blind say, I can see. Let the deaf say, I can hear because of what the Lord has done for us. Give thanks. We give Maayong buntag HRF family. Niya kita karon sa ato ang mga pag-ampo. Kung gihangyo matag-usa sa pag butang sa ilaang mga kasing-kasing ug hunahuna diha sa atong buhi nga Dios. Ngita butag lugar no kung asa ta maka-concentrate, pero wala pwede ra ka pabilin kung asa ka magampo ta. Ginoo, nagpasalamat kami ni ining kabuntagon nga gihatag nimo kanamo Dios.
Padayon kami Ginoo nga mapasalamaton sa imong grasya Ginoo, sa imong gugma, sa imong pagkamatinud-anon o Dios, nga bisan man sa amuang mga kapakyasan, mga kalapasan Ginoo, nagkapadayon ka nga naghatag kanamo sa kapasayloan o sa gahom o Dios nga maka kinabuhi Ginoo nga bag-o ingon nga imong mga anak o Dios. Ginoo, among gituboy kanimo ang nasod sa Israel, sa makanunayon kami nga magampo para kanila o Dios, kay nagingon ka sa imong pulong nga sa bisan kinsang nga magapanalangin sa Israel magapanalanginan, o bisan kinsang mutunglo niini matunglo pag-usab. Ginoo, we will release blessings to the country of Israel. Father God, bless their government, bless their people, and I pray Ginoo nga makaila sila o Dios nga Mesiyas ni abot na si Kristo mao ang among Ginoo ug manluluwas, nga siya ang ni fulfill sa law aron kami o Dios may sumbalik diha kanimo. Ginoo, ang mga pag-ampo nga ikaw magahatag o Dios og kaisog sa mga Kristohanon Ginoo, especially Ginoo sa mga Jews Lord God nga nagatuo diha kanimo Dios. Lord, ang mga pag-ampo nga Holy Spirit, ikaw ang maga-empower sa ilang ministries nga daghan silang mga tao nga ma-reach out physically, online, or in whatever media Ginoo nga imong pagagamiton para sila o Dios mahisumbalik diha kanimo. Ginoo, nagatuo kami nga ikaw matinud-anon, ikaw magaluwas sa imong mga katawhan o Dios, kay gisuwat nimo kana sa imong pulong Ginoo. Nag-ampo usab kami para sa among nasod Lord God. Lord, ang mga pag-ampo nga ikaw magaproteksyon sa among nasod o Dios. Lord, bisan man sa mga kasalanan sa among nasod Ginoo, nagaampo kami nga ang imong grasya ug ang imong gugma o Dios, nga o Dios ang imong makita o Dios ang imong anak nga si Kristo, ug dili ang mga kapakyasan diha kanimo Ginoo. Ang mga pag-ampo o Dios nga makapaghinulsol na Ginoo ang nasod sa Pilipinas Lord God, gikan sa amuang pagsimba og mga Dios gikan sa amuang mga binuhatan o Dios nga sukwahi diha kanimo Ginoo. Among pag-ampo Lord God nga adunay revival nga mahitabo nga magasugod kini sa body of Christ kini sa Pilipinas, ug daghan nga mga tawo Dios maka kita Ginoo sa imong milagro Lord God, makita nila ang imong milagro through online, through physical, and I pray Ginoo that Holy Spirit, ikaw ang maghahatag kanamo gahom, kay ikaw ang Dios nga paulian, ikaw ang Dios nga maghatag kagawasan, ug ikaw gayud ang Dios nga maluwas kanamo og andam, mohatag kanamo sa kalambuan pinaagi sa imong kabubuton o Dios. Ang mga pag-ampo Lord God nga ikaw magahatag og panaghiusa sa lawas ni Kristo Dios, nga dili kami magabahin-bahin Ginoo sa amo ang mga ginagmay nga mga pagtulunan Ginoo, nga as long o Dios as kahibalo kami o Dios nga ikaw nga among gisimba, ikaw Jesus ang Ginoo among manluwas nga pinaagi kanimo, walay makabalik sa amahan, nga kami o Dios magahiusa Lord God o Dios ang mga pag-ampo nga ikaw magahatag og gahom sa mga Kristohanon o Dios, even pa sa old generation, the new generation. You are the God of every generation Lord. Nagtuo kami o Dios nga ikaw magapabati kanamo sa imong gahom, nga aduna pay daghan o Dios nga imong buot ipakita kanamo Ginoo, nga wala pa ikaw na human sa among nasod Lord God. Nagtuo kami o Dios nga ikaw ang Dios nga mo pabati kanamo Ginoo sa imong gahom Lord God, nga makita namo sa among duha ka mga mata ang mga milagro Dios, nga ang mga milagro nga nahitabo nga mabasahan namo sa Biblia, ang mga milagro nga imong gihimo Jesus, ang mga milagro nga imong gihimo pinaagi sa kinabuhi sa mga disipulo ug mga apostoles, mao sa mga butanga nga mabatian namo karon o Dios. Holy Spirit, it is not by our might nor by our power, but it is by your power, and we
just trust in you. Nagasali kami kanimo, kay dili kami ang makapaulian, dili kami, O Dios, ang makapahatag kagawasan, dili kami ang makapagbag-o sa amuang mga kaigsuunan, apan ikaw lamang. Gamita lamang kami nga mga instrumento, O Dios, nga muampo para kanila, most of all, magahatag kanila sa mensahe, o Ginoo, ang mga pag-ampo nga ikaw ang magakonbiksyon, kinagatuo kami, O Dios, nga matagpulong nga magagawa sa mga baba nga gikan kanimo, dili kani magabalik nga kawang, kay ikaw ang Dios nga gamhanan, ikaw ang Dios nga matinud-anon. Nagasalig kami diha kanimo, Ginoo. Lord, ang mga pag-ampo even pa sa HRF Ministries, Ginoo, ang children's ministry nga kini magapadayon, Ginoo, napasalamat kami, O Dios, nga imo kaming gi-raise up, Ginoo, nga bisan man, O Dios, nga mga bata pa sila, O Dios, kahibalo na sila, O Dios, nga ikaw ang Dios nga gamhanan, nga ikaw, O Dios, nahigugma ka namo, ug ikaw, Ginoo, mianhi sa kalibutan, dili lang sa pagpasaylo sa mga sala, kundili usab, O Dios, ikaw ni anhi para kami makabaton sa kadaugan, Ginoo, sa mga panalangin, Ginoo, nga gusto nimo ipadagayday kanamo, Ginoo. Lord, make us be ready, Lord God, and I pray nga ang ganing mga kabataan, O Dios, magadako sila nga naa sa imong tiilan, og akong gipray, Ginoo, even pa kaning member sa Heart of Repentance Fellowship nga nagampo karon kauban namo, Lord God, ikaw ang magapanalangin kaniya. I pray, Ginoo, nga kung naa man siya gibati sa iyang lawas karon nga sakit, I pray, Ginoo, sa dihang iyang itapion ang iyang kamot sa lugar kung asa siya nibati, labad sa ulo, sakit sa luyo, Lord God, sa ilang liog, Ginoo, ang mga pag-ampo, Dios, nga makabaton sila og kaayuhan karon dayon sa pangalan ni Jesus, mawala kini nga mga sakit, Ginoo. Ikaw ang Dios nga magapaulian, kay ningon ka sa imong pulong pinaagi sa imong mga labod, nakakabaton kami og kaayuhan, Lord God. You are the God who heals, and thank you so much, Ginoo, sa healing nga imong gihatag kanamo, Ginoo. And I pray, Father God, even pa, Ginoo, sa lugar sa Davao, Lord God, nga naka-experience, Ginoo, pagbaha karon, Ginoo. Lord, I pray ikaw comfort sa mga pamilya, O Dios, nga nabahaan, Ginoo, even pa sa mga nang evacuate, Ginoo, na matag pamilya, Lord God, ikaw magahatag kanila og safety, ikaw magahatag kanila, O Dios, og opportunity, Ginoo, nga pinaagi ni ining mga panghitabo, Ginoo, mahibaw-an namo, Lord God, nga ang tanang mga butang dinhi sa kalibutan mahanaw lamang, O Dios. Busa, Ginoo, dili namo ibutang ang among mga paglaom sa mga makita namo nga mga butang, apan kanimo o kanimo lamang, O Dios, kay nakahibalo kami nga bisan unsa may mahitabo sa among kinabuhi, Lord God, maayo man kini, dautan man kini, makauyon man kami niini, dili man kami makauyon niini, makasabot man kami o dili man kami makasabot, nakahibalo kami, O Dios, nga anaa kami sa imong kamot, kay nagasalig kami kanimo. Ikaw ang Dios nga gamhanan, ikaw ang Dios nga naay plano para kanamo, ug labaw sa tanan ikaw nahigugma kanamo, O Dios. Lord, I pray nga kining mga panghitabo, O Dios, mahimo kini, O Dios, nga kami makamata, Ginoo, nga kanimo lamang gayud kami, O Dios, makahatag og paglaom, dili kami sa mga dili sa mga butang, dili sa mga tawo, O Dios, dili sa among kaugalingon, apan ikaw lamang, Ginoo. And I pray, Father God, with the Heart of Repentance Fellowship family, continually protect us, Lord, guide us. Thank you so much for each and every one of us, especially those people who watches us live. Ikaw, Ginoo, magapanalangin kanila, ikaw magahatag kanilang pabor, ikaw, Dios, magahatag kanilang proteksyon, Ginoo. Lord, I pray that we know that your ultimate plan for us is to give us a life that we hope for, that we really hope for, Father. And you are the one who knows what's best for us. That's why we entrust everything unto you, even this ministry, even to those people, Ginoo, nga imuhang gipadala dinhi sa Heart of Repentance Fellowship. Kanimo lamang, O Dios, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Among gisalig ang tanang katubagan sa among mga pag-ampo pinaagi sa imuhang kabubud-on o Dios. In the name of Jesus, amen and amen. Good morning, Heart of Repentance Fellowship. Salamat no sa matag usa nga nagpadayon nag-support nato, nagtan-aw nato sa live. We really appreciate everyone no kang sa ato ang mga volunteers nga padayon nga nag edit ani nga mga video kay dili gid siya sayon no, sacrifice siya sa time even pa sa mga tawo nga ni make sa ilang time nga makauban nato para ma-continue ang ministry, and even with all of you guys who's always there to support and pray for us. We thank you so much no sa inyo nga nag-comment sa YouTube pag mag-live. We appreciate that. It really encourages us. It really let us encourage everyone no by saying amen in the chat, by liking and sharing this so that more people will know about the truth of God. Okay, so karon padayon ta no sa ato ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo na humanta last Sunday sa ato ang series about the mysteries of deliverance. Daghan kayo no nakimata nato nga wala ra dito nahuman sa pag-cast out sa demonyo. Apil day pod ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o pag-obey sa pulong sa Ginoo, pag-sacrifice. Now, what we can get no sa ana nga realidad is there is really more to what we can see. Akong balikon ha, mas daghan pa gyud ang mga butang nga kahitabo sa dili nato makita kaysa sa atong makita. Kabantay mo nga uban karon init na kay eleksyon karon, murag imbis kay wal dili pa panahon sa pag kampanya, daghan na kayo nga naanay ng hatag, naanay nagpadungdong din, naanay mga line-up, naanay mga speeches, and then there's a lot of things happening on the scene realm, right? But the thing is, there is actually more pang kahitabo sa spiritual reality, sa dili nato makita. In fact, kaning tanan nga kahitabo karon nga makita nato, resulta ni siya sa unsay gakahitabo sa dili nato makita. And that's actually the thing, because God wants us to know sa kung unsa ang spiritual reality. Gani giingon sa Bible, di ba? Balik-balikon ginato na nga verse no nga the things that are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Unsa may atong makuha ana? Ang mga butang nga atong makita mas mahanaw ra na. Pero ang mga butang nga atong dili makita mao ang mulas hangtod sa kahangturan, and that basically means nga mas tinuod ang mga butang nga nag-exist nga dili nato makita kaysa sa atong makita. And the reason why God wants us to know this is because the Bible says that people perish because of ignorance. Ang mga tao daw malaglag, mamatay tungod sa ila ang pagkawalay kahibalo. Diba? And we know this. We experience that. In fact, sa una, diba, sa Tacloban, katong daghan kay nga mga tao nga namatay sa Tacloban no, guol kay paminaw, nakaadto ko sa lugar, nakakita jud ko ang giignan sila sa TV nga naay storm surge nga moabot diha, naay warning of storm surge. Din ang mga tao kay abi nila ang storm surge kay storm ra nga bagyo ra, wala ra pud sila ni hawa sa ilang pangapanimalay kay bagyo ra lagi, pila na nabagyuhan ng Tacloban. Now, tungod kay wala sila kahibaloon sa to, mao to nahimong cause nga nung daghan kay nga mga taong nangamatay kay tinuod man unsa man gid ng storm surge. Mismo ako before nahitabo sa trahedya nga nahitabo sa Tacloban, pati ako wa pa ko kahibaloon sa storm surge. Dito na nato nahibaw-an pagkahitabo na sa trahedya nga grabe di kay nga mga balud nga murag halos murag tidal wave nga mupalid gid mga balay wa tungod sa kakusog bitaw. Dayon. And that's the reason why God wants us to know that ignorance is one of the weapons of the enemy para malaglag ang mga tao.
para nga mag-live ta in a defeated life. Daghan kay sa ato, di ba? Unsa may purpose sa enemy? The purpose of the enemy is to kill, to steal, and destroy. Daghan kay nga mga tao nga nangamatay nga wala nila maabot ang full potential nga ganahan unta sa Ginoo nga maabot nila. Daghan po mga tao nga grabe ito unta kaayo ang destiny nga gihatag sa Ginoo nila pero gikawat ni Satanas. Napoy uban nga mga tao nga imbis kay hapit na unta kay sila moabot sa plano sa Ginoo para nila giguba ni Satanas, because one of the things nga weapon ni Satan against us is ignorance. That's basically what happened to Eve. Nga imbigig na nag siya sa Ginoo nga ayaw kaon sa prutas kay mamatay ka o mukaon ka na, mas nituo siya sa giingon sa ni Satanas nga nagpahimong nagpakahalas si Satanas, di ba? Imbis kay mobalik siya sa Ginoo, nga mungutana siya nga mingon siya nga nalagi niingon ako nga halas Lord nga kuan pwede na daw kaunon, wala man to niya buhatang iyang gibuhat kay nikaon na siya sa prutas. That's why it is important that we have a heart and a mind that wants to know, that searches for the truth. One of the biggest mistakes of Eve was that she was not searching for the truth, including Adam as well. Wala sila nangita sa kamatuuran ba? Kanang bitaw mo assume lang ta nga unsay unsay atong naandan ba mo common sa mga Pinoy nga unsay atong naandan moy atong pakamatyan. That is basically what Satan wants us to believe. The Bible does not tell us that. In fact, the Bible is saying that we have to search the truth. And you are graced by God. We are so much graced by God today because God is revealing and unveiling, no? Gaipakita sa Ginoo ba ang mga pinago bitaw nga mga butang sa Biblia para kita dili ta malaglag, para kita makahibalo sa kamatuoran, para kita dili ta ignorante. Because the Bible is not just talking about perishing, kaning lawas lang nato, no? The Bible is really talking about perishing, like eternal ba? Nga pagka-separate sa Ginoo, eternal nga adto bitaw sa impierno, and God does not want us to be there. God wants to make us to make sure to know, no? To know nga kinahanglan kita mangita sa kamatuoran kay para dili ta mailad. Kay si Satanas ang pinakamaayong na scammer. Kung ikaw na scam kag tao, samot na ka si Satanas, pila ka mga tao ang iyang na scam. Dili kita pa scam igsoon, and then that's the reason why God revealed it to us, no, that He wants us to know, no, the interaction. Mao ni basically ang ato ang series nga gipadayag ni Holy Spirit nato, no, interaction between the physical and the spiritual reality. Kung unsa bitaw nga magkasagol bitaw ang kakahitabo sa physical realm ug sa spiritual realm, daghan kini mo na nga makita, no, nga kasagaran na sa Bible nga naay mga tawo nga amang dili tungod kay physically amang sila pero naay demonyo nga nagpaamang nila. Of course dili tanang amanghan na demonyohan. Basta niya, amang demonyo na, buta na demonyo na. What I'm saying is, there are times that physical ailments are caused by spiritual forces. And then we see that in the Bible. That's why God wants us to, for example, pareha ni Samson. Sa mga wala kahibalo, si Samson kay isa siya sa mga judges sa Israel nga gigamit sa Ginoo para luwason ang mga Israelita sa mga tao nung nga nag-oppress nila. So si Samson was very strong, but it was not because of him. It was because of the Spirit of God empowering him. Nagkakimingon nga ang source sa kusog ni Samson kay naa saya ang buhok nga taas. Dili to mo igsuon ang source. If imo tan-awon sa Bible, the source of Samson's strength was the Spirit of God. He was empowered by the Spirit of God. So you see what I'm trying to say here is the physical and there is interaction between physical and the spiritual reality. And then God wants us to understand, no, today what covenants are. Sa Bisaya pa ang covenant is pakigsaad.
So before we start this, let's pray real quick. Akong gihang matagusan sa pagduko sa ilang ulo, pagpiyong sa ilang mga mata. Ginoo, nagpasalamat kami nining kabuntagon nga imuhang gihatag nga makapaminaw kami sa imong pulong. Ginoo, salamat Lord God sa pag-abli, Ginoo, sa among mga salabutan, Lord God, nga imo kaming gigrasyahan o Dios nga makahibalo niini nga mga kamatuuran, Lord God, para dili kami magpabilin nga buta, di kami magpabilin nga ignorante o Dios, apan kami makakita sa kamatuuran, Lord. Tagaay kami sa kasing-kasing nga mangita gyud sa imong kamatuuran, Lord God, nga dili lang sa kamatuuran nga among makita kundi sa mga kamatuuran o Dios nga dili namo makita, Lord God, because ang mga kamatuuran Ginoo nga di namo makita mao ang mga kamatuuran o Dios nga mo last forever. And Lord, let us have that heart, Ginoo, to have an open heart, Lord God, nga maminaw kami sa unsa imong gusto ipadayag kanamo, Ginoo. Lord, help me, Holy Spirit. We are 100% dependent on you today. In Jesus' name we pray. Amen and amen. So sa mga wala kay balo, unsa maning covenant, unsa maning pakigsaad. Ang meaning sa word nga covenant is the conditional promises made to someone by God. So mga kuan siya, mga pakigsaad nino, mga promesa ni nga gihimo sa Ginoo para sa tawo. So basically mao ni original no nga meaning. Pero of course si Satanas kay mangawat man po siya, di ba? Si Satanas dili ba siya creator? Wala ba di ba ka create si Satan? Ang mabuhat ni Satanas kay mangawat ta gyud. Mao nang tungod kay ang Ginoo man ni create o covenant, si Satanas pod awat po siya, nikawat po siya, ni awat po siya sa Ginoo, naghimo po siya gihapong mga covenant, which is and then another meaning no sa covenant is the conditional promises made to someone by a being. So it could be a spiritual being, it could be a physical being. Kaya nga naman, si Satanas, kawatan gid siya. That's why he just came here to steal. Kaya dili man siya ka-create. Now, that's the reason, why am I saying this? Why does the Holy Spirit wants us to understand this? Because one of the covenants no nga gahimuon ni Satanas kay kanang mga celebration of the dead ba, kanang Halloween, kanang ato ang gabuhaton na sa mga Pinoy no, gabuhaton na sa gawas nga moselebrar sila, nakaguol kay paminawon kay mismo mga Kristohanon moselebrar. Ana ako giingon ninyo igsuon nga ang Kristohanon dili gid magselebrar sa Halloween, ang Kristohanon dili mag-celebrate sa mga patay kay ngano man wala abhor na sa Ginoo no, dili ganahan ang Ginoo na. And then if moadto mo sa YouTube no, batan-awa ginang mga witch sila sa una pero nahimo silang Kristohanon, katong mga ex-satanists, mga satanista sila sa una, nahimo silang Kristohanon. All of them will say nga ang tanan nga mga Kristohanon dili dapat mag-celebrar og Halloween kay ngano man that is an open door to the demonic. One of the most powerful no nga weapon ni Satanas is covenant. Pag once nga mo came into agreement kaniya ba, that's actually how witches get their power. That's actually how necromancers get their power no, sa kanang kanidong panahon sa kalagkalag mao na ilang ting amot lang ka nganong I don't know, di ba ko interesado nga makahibalo. I don't know why no nga special kay na nga day para nila, but mao gina ang October 31 to November 1 mao daw na ilang ting refresh ilang mga powers. So mag-fasting sila ana, moadto sila og somewhere nga murag altar, then dito sila nga mag-renew sila sa ilang mga gahom para makapamarang sila, para makapaulian sila mga sakit, para i-take advantage ang mga tao, para makapanagna sila kay ngano man makamilagro man gihapon ang mga demonyo. Kay when Satan rebelled against God, wala mawala ang iyang gahom, wala mawala ang iyang mga abilidad. Mao nang naa siya dinhi sa kalibutan karon nga nagrebuild siya sa Ginoo, nga naa gyapon siya ang mga abilidad. Although pasalamat sa Ginoo nga defeated naman na siya, nga prophesied naman iyang defeat mo nang dili na ta kinahanglan mahadlok niya, but God wants us, that's why God wants us to have our eyes open.
dili gata dapat magselebrar anang mga butang no. Careful gid ta church sa mga celebration nga ato ang gabuhaton. So ayaw na gid mo pagkuan na mga butang sa inyong mga balay nga kanang mga Halloween costume ninyo no, or mga nana, o di ba inyong mga opisina kay mag Halloween, ayaw dili ta mo apil-apil na. Although pwede man ta nga mo adto dito no, pero kinahanglan nga dili kita mo participate sa mga costume nila o sa banang mga prayer nga ilang gabuhaton. We have to be vigilant. We have to know nga there are things that opens doors to the demonic. Kaya nga naman, Satan is amo gini purpose ni Satanas no. Kuan gid siya ba? Ug tagaan nimo siya gamay, di ba? Ato man nang gi-discuss last time, og gamay tagaan siya gamay nga pultahan lang, gamay nga abli, lahoson ginanyag sulod. That's why there's a lot of people in the West nga depressed. That's why there's a lot of grabe kay ang suicide rate sa US no. Grabe kay daghang magpakamatay. Daghang kayo nga mga daghang kay mga sakit nga di ta kasabot, nga ang mismo ang mga doktor wa kasabot nganong nakuha na nila nga sakit. So this is the reason why, kasi nga naman ignorant man sila sa mga butang nga mga abi Manila nga it's just about what we can see. Church, we have to understand this good, nga there is more no, mas daghan pa ang mga butang nga gakahitabo sa dili nato makita. That's why we have to study the word of God. That's why we have to pray. Kaya nga naman, para di ta ma-fall into temptation, para di ta ma-fall into damnation, para di ta ma-trap ni Satanas. So, God wants us to know no nga covenant is actually one of the most powerful things no nga gibuhat sa Ginoo ba nga ma-experience bitaw nato unsa man mga covenant. Covenant is actually akong gibalik na mga promises ni ba nga gihimo sa Ginoo para sa mga sa tao. And there's two kinds of covenant. There's an unconditional covenant and there is a unconditional covenant. Unconditional means nga wala na kay buhaton dapat. Ang imo na lang buhaton kay mutuo na lang, di ba? Mao na siya. Mu enter in na lang ka sa covenant. Naapoy covenant ka conditional nga kung imo ning buhaton sa Ginoo nimo na. But masabta na to karon nga ultimately ang ganahan nga covenant nga ihatag sa Ginoo nato is unconditional, walay kondisyon. But there are sa mga covenants nga mga atong diskussan karon kay naa may 7 covenants sa main covenant sa Bible. Again ha, 7 main covenants. The number 7 is actually a very important number in the Bible no. Sa mga wala kahibalo, 7 means that it is the number of completion. It means, for example, 7 if agto mo sa Genesis, di ba? Gi-create sa Ginoo ang world for 6 days and on the 7th day He rested. Dayon if agto pud mo sa book of Revelation, sa pinaka-last nga book sa Bible na ay gisuwat na 7 churches dito nga gitagaan og letter ni Holy Spirit. Naapoy 7 angels, na 7 seals nga ablihan, na 7 trumpets, naapoy 7 stars. So 7 is actually a very significant number in the Bible no. Again, the number 7 in the Bible means it's the number of completion. That's why there are 7 main covenants in the Bible, because it completes no, the 7th covenant completes the everything, completes the covenant no nga ganahan nga ma-experience nato, ganahan sa Ginoo nga ma-experience nato. And then again, ang number 7, if mo kabantay, number 7 gikawat pud ni Satanas. Satan knows nga naay power in doing things 7 sa number nga 7. That's why in Taoism, in Buddhism, in Feng Shui, na 7 is a very important number no, na panagitawag nato nga lucky 7. So by the way ha, sa Bible walay luck sa Bible ha. Idea ni Satanas ang luck.
The Bible says that there's only blessings and curses. So it's either you are blessed or you are cursed. Walay luck. Kaya nga naman, luck is actually a weapon of Satan nung ipathink ta ba nga wala bitay naghimo anita ng mga butangan nga swerte ra ta kay naa ka diha, swerte ka kay naa ka diha. So luck is not actually in the Bible. It's only blessings and curses. That's why Satan likes stealing things from God, di ba? Ka-notice mo na ay og mo tan-aw mo ng mga salida pagbata ninyo nga mga witchcraft mismo ako gapananaw ko, di ba? Snow White and the Seven Dwarfs. Di ba? And then 7 is also very significant sa geography nato. Nakaputay 7 ka mga dagat, 7 seas. Nakaputay 7 continents. So 7 is actually everywhere, no, nga makita nimo nga daghan kay ng mga inana ba, because it is a significant number in the Bible. And then Satan is also, di man original si Satan, pangupya ra man gid na kang Satanas, mo pong yapong gikuha na. And then the thing is, there's a lot of people no nga mo believe gyud nga naagi ang 7 is lucky gid akong number mo nang pag ang akong birthday kay 777 swerte ko nga pagkatao. And then because of that no naay murag makatuo gid sila ba nga swerte bitaw gid nga murag. And that's what happens. Kaya nga naman, unsa may giingon sa Romans chapter 1 verse 25. Let's read in the Bible unsa may giingon sa Romans chapter 1 verse 25. So, say it with me ha, para madunggan sa imong dalunggan, para mo create of faith sa imuhang kasing-kasing. Let's read. They exchanged the truth of God for a lie, and worship and serve the creature rather than the Creator, who is forever worthy of praise. Amen. Nakita nimo diha, church, nga imbes kay ang Creator ang nag-create, di ba? Ang nag-create ang simbahon, ang gihimo naman nang gisimba sa mga tao, mao na nga mga tao musimba sa hangin, musimba sa adlaw, musimba sa mga numero nga kani nga mga numero mao ni ang mga numero nga makapaswerte nako, musimba sa mga stars, mga horoscopes, mga himuon dependihan ng ilang adlaw, magbasa sila sa horoscope, di pag maingon ang horoscope nga karong adlaw swerte ka, no singa ka swerte kay ko nga naman. Because we worship the creation rather than the Creator. And God wants us to know the truth that we have to praise the one who created the things, not just the things that are created. And the problem is, there's actually, especially na to nga mga bitaw, sa mga tao bitaw nga conscious nga mga creation, naay part sa part sa tuwa ba nga ganahan bitaw ta i-worship. That's basically what happened to Satan. Nga na-realize niya one day no nga ako maday pinakanindot, mao nang akong ibutang ang akong trono labaw sa kalangitan. Iyadang labuan ang Ginoo. And because he wants to be worshipped. Basically, that's what Satan wants. Self-worship. Mo nang daghan kay nga mga tao nato no nga mga babae nga magsayaw-sayaw sa TikTok nga mismo ang mga bata paano mag-igwad-igwad na sa TikTok. Kaya nga naman, there's something in us that wants to be worshipped nga imbis kay ato ang gamit, imbis kay magpasalamat sa Ginoo sa gihatag sa Ginoo nato, din ato nang gamiton para mag-glorify siya, ato na noong gi-glorify atong kaugalingon imbis kay gitagaan tog talent sa Ginoo sa music. Kay dapat kay atong i-worship ang Ginoo pinagi sa music nga iyang gihatag nato. Sa minahitabo, atong gigamit para ma-appreciate ta sa mga tao. Imbes kay ato ang gamiton ang atong pagkamaayo mo storya para mo share sa gospel, ato nung gigamit para makapangwarta sa YouTube, para makapangwarta sa Facebook, para daghan ang mga tao nga mas maka-appreciate nato. Kaya nga naman, that's the sad thing, that's the sad reality no, maunay makaguol nga realidad nga atong makita karon. Nga daghan kay nga mga tao nga ganahan kayo ta i-worship. Nga nami mga babae nga ganahan mag-post sa Facebook nga halos makita na lang ang ilaang mga makita na halos maghubo na lang. 'Di ba? Halos maghubo na lang because they wanna be worshipped. And some will say nga wala man ko nagsuot og mga inani para sa uban, para man sa akong kaugalingon. That's the point. You wanna worship yourself. Na imbis si Lord ang mag-glorify sa gihatag niya nimo, ikaw ang gaka-glorify sa imong kaugalingon. Ganahan ko mag-make up para sa akong kaugalingon. Or ganahan ko magpa-abs para sa akong kaugalingon, para makapost ko og mga picture sa kuan nga singot kay ko nga makita nila akong dughan.
Kaya nga naman, I'm not saying nga these things are necessarily bad, but what I'm saying is self-worship is the sin of Satan. That's the sin, one of the sins of the very first being who sinned. And we have to be careful. We have to bring back the glory to the Creator. Mo bitaw nang gingon ng Ginoo nga wala gi dapat walay maluwas sa ato ang kaugalingon nga buhat, di ba? Pinaagi ra sa pagtuo kay para walay makapanghinambog. Naa sa Ephesians chapter 2 verses 8 and 9. So we really have to be vigilant, magmata bitaw kita sa mga butang kahitabo. And we have to humble ourselves as well. That it is not about us. It is not about what we feel. It is about the plan of God. That's where trust comes. Nga Lord, bisan man og wa ko kasabot, bisan mag wa ko kauyon, bisan man og wa ko'y nakita karon nga murag ngit-ngit kayo tanan, but I still trust you, Lord, because that's what real faith is. Real faith is shown when the things are tough but you still believed in God. Nga dili lang nga puro panalangin ang atong i-expectar sa Ginoo kung ipa-go through ta sa Ginoo sa season nga murag medyo mag-antos ta gamay, ato anang i-welcome kay ngano man everything is for our own good because that's the ultimate plan of God. And He is faithful. He has been faithful, no? Every generation. Tanan, generation sa mga Old Testament people, generation sa early church, generation now sa modern church. God has been faithful. And He is not gonna start being unfaithful with us. Dili magsugod ang Ginoo nga di siya mahimong matinud-anon nato, matinud-anon gid perminti ang Ginoo igsoon. That's why we can be confident in Him. So, balik tano, akong giingon dito nga, naay 7 ka main nga covenant ang Ginoo. Ani pod no ma-fix ng daghan kay nga mga libog no nga maglibog ta sa mga pangutana sa mga tao nga dili pet lover ang Ginoo kay kuan kanang ihalad ang mga kuan sa una, or di ba ka nganong inani man nganong inana man nahitabo. So this is where we will understand it is because of the covenants. Now covenants, no, mao ni siya again, mao ni siya mga promises nga gihimo sa Ginoo para nato nga mga tao. So, the first covenant nga gidiscuss sa Bible is the Edenic covenant. Ang pakigsaad sa Ginoo sa Eden, no? So, makita ni muna sa Genesis chapter 1 verses 28 and 29. Together ha, apil na kog basa. God blessed them and said to them, "Be fruitful and increase in number, fill the earth and subdue it. Rule over the fish in the sea and the birds in the sky and over every living creature that moves on the ground." Then God said, "I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth and every tree that has fruit with seed in it. They will be yours for food." So grabe kay no nga ni command ang Ginoo. So this is actually a conditional no nga covenant sa Ginoo. So what happens here is if mo-obey si Adan o si Eva sa giingon sa Ginoo nga dapat mahimo silang fruitful and multiply and fill the earth and subdue it, then makuha nila ang panalangin sa Ginoo nga tanan nga mga plants para nila pagkaon. So this is how you know nga back in the Garden of Eden, ang pagkaon ni Adan ug ni Eva is mga fruits and mga plants ang ilaang mga every seed-bearing plant ug mga fruits nga kuano with seed in it, mao na ang ilaang mga pagkaon. And so ani niyo makita no, this is before the fall of man, and then because Eve no na nakasala mo sa Ginoo, din yang gi-appeal si Adan, basically si Adan o si Eva nakasala. And then there's the Adamic covenant. That is the very next covenant nga ato ang makita. So let's read it. It is in Genesis chapter 3 verse 15. Gingon sa pulong sa Ginoo.
And I will put enmity between you and the woman, between your offspring and hers. He will crush your head and you will strike his heel. So basically, maoni ang message sa Ginoo nga agtong pag-fail ni Adan ug ni Eva, gi-curse sa Ginoo ang snake nga maoy nahimong rason nga naka-commit si Adan ug si Eva sa sala kay na dili naman fault sa snake kay siyempre nagtintal ang snake nagpatintal man pud sila, giwarningan ba sila sa Ginoo nga dili dapat mukaon and di kaon man gid sila. So ang nahitabo kay mao ni covenant sa Ginoo no nga giingon diha no nga ang tawo, di ba, ang woman manganak siya, naa siya ianak ug kani nga anak niya maoy mutunog sa ulo sa halas. So makita nimo diha, who is this talking about? Who is the verse talking about? It is Jesus Christ. So that is actually the covenant no nga gihimo sa Ginoo nga kinahanglan nga mo go through ta sa process in the right time para mapanganak no ang offspring sa woman nga maoy mo pildi ni Satanas. So kay basically unsa man pagpatay ang halas, you kill a snake by crushing its head. Mo nang so ano mga bata may makita mig halas amo agin tumban ang ulo no, i-make sure gid nga na kuan gid ba kay og ikog ra imuhang putlon na buhi gyapon kay ang halas magkiwil-kiwil pa na kinahanglan gid nimo kung anong tumban gito nimo ang ulo. So this is where you will see no nga bisag nakasala si Adan ug si Eva, God is still faithful nga gipag-go through ta sa Ginoo ba in a redemption period. Because basically if you sum up the whole Bible with just one word, the message there is redemption. Ug sa Bisaya pa pagtubos, or kung para mas masabtan pagluwas nato ba. Mao man na kay kita may ni-fail man ta gi-fail man nato si Lord. I mean, si Lord no gitagaan ta ni Lord of everything good no, gitagaan ta ni Lord everything akuan, pero ni fail gyapon ta. Na siguro mangutanan niyo diri nga common magiganano nga og nakahibalo ang Ginoo nga masipyat si Adan ug si Eva nganong himo pa man siya o nganong gihimo pa man siya og katong prutas nga para makakuan sila, para makasala sila. And then basically the answer to that is if you really love someone, you give them a choice. Right? So moingon ko nga buutan ko nga tao ha, ang akong plano nimo tanan maayo ra. Mao nang di ka pwede mo dili nako. Dapat tanan akong iingon, dapat muuyon ka kay ako'y nakahibalo. Gugma ba na? No. That is basically forcing someone. Love is you want the best for them. You want them to experience everything. Pero I still give you a choice whether to obey me or not. And sad thing is Adam and Eve chose to disobey God. So that's what happened. Mangutanan na po rin ng mga tao nga nganong gihimo pa man sa Ginoo ang tanan, nga wala pa himuas sa Ginoo ang tanan, wala na unta. That is actually a valid question. No, valid siya nga question, but then difficult kayo i-answer. Pero funny ba kay siya paminaw, di ba? Mura siya katong mga kawatan nga ako na dunggan. Bakit mo itong duha ka kawatan sa TV nga gi-interview nga dong nangawat sila sa balay din ang ilang giingon kay ma'am, sala man to sa balay kay og wala nila ilak ang portahan, dili unta may makapangawat. Oh, hala ka. Pwede ba day nang ingunan? Funny ka mga nagana pong katupong mga naabo ko na dunggan mo kaning mga laki nga nasapon nga nangabit nga ingnan niya nga gihatag man ako nimo tanang paghigugma, tanang panahon, tanang akong kwarta akong gihatag nimo, pero nganong nangabit man ka. Then unsay kabalo mo unsay response sa laki, ang ingon sa laki kay imo mao kong gisugot ug wala pa ko nimo gisugot, wala unta ko kapangabit. What? Tao ang logic sa mga tao. Here's the thing though, God, you know why God made Adam and Eve? Because He wants them to experience the perfection of His creation and all the good things that He could give them. I mean, Garden of Eden was very perfect.
In fact, Adam no pagkakita niya ni Eve, grabe kay siya ka-amaze no nga gwapa kay si Eve. Or di ba ka grabe kay kanindot ang creation ni Lord, everything was perfect. But because of God's love, He gave them a choice, and the thing is, they chose to disobey. We chose to disobey God. And that's why instead of saying, nganong wala man ko, nganong gihimo pa man tanan ni Lord, we ask sorry to God, and then God is ready to save us. Dili ta para ato mga kawatan nga maingon ta nga ug wala mahimo ang portahan kay kuanon ta, or di ba ka ug wala unta ko nimo sugta kay dili unta ko kapangabit. Ha, unsa naman na? Unsa man nga logic, no? So funny lang kay paminaw. God wants us to humble because He is ready to save us. No? That's why everything of this happened no for a reason, so that it will all reach no sa unsay ultimate nga plano sa Ginoo ba. Next is Noahic covenant. So basically it's the same thing no sa covenant ni Adam ug ni Eve. Gamay nga backstory ani si Noah kay ni siya ang gigamit sa Ginoo no nga katong grabe na kayong evil sa kalibutan, giwala sa Ginoo tanang mga tao no except sa family ni Noah og ni sa iyang pamilya. Dayon 120 years nag-warning si Noah sa mga tao nga pag moabot ang adlaw nga lunupan ang tibuok kalibutan, gikataw-an ra siya sa mga tao, walay nituo nila og nahitabo ang adlaw, gilunok tibuok kalibutan na puno og tubig, nangamatay tanan, and then when they atong nihubas na, God made a covenant to them. So giignan sila sa Ginoo sa Genesis chapter 9 verses 1 to 3 nga if be fruitful and multiply, and then if mahimo mo fruitful and multiply, then I will give every plant and every living creature no nga para sa inyuhang pagkaon. So nakita nimo diha nga sa Edenic sa Eden, plants ra, mga plant nga with seed. Pag abot sa Noah is apil na mga animals. So again na sa mga basic sensitive mga tao local gipakaon sa Ginoo mga kuan. Again, this is temporary. God has a reason for this. No, this is only applicable to this time at a specific moment, pero dili ni mao ultimate nga plan sa Ginoo. Di ba, morag kanang naam gyud tay uban nga ato lang masuko lang talaw sa Ginoo ba tungod kay ang ato bitong makita kay dili ta makasabot sa ato ang makita. Murag kanang mga tao bitaw nga maghimog taas kay nga building, then maingon ang tag-iya nga ganahan ko nga maghimo kinataasan nga building sa tibuok kalibutan. Dahil nagsugod ang engineer og himo, sige magkauta o grabe kalawom, din ana din ang tag-iya manong magkaut nga nagpailawom nga ganahan ko nga itaas ang atong building, manong kautan man paingon sa lawom. You know what's the reason? Kaya naman, kung mas taas nga building ang imong himuon, dapat mas lawom nga foundation ang imong buhaton, di ba? So sometimes ba og di na to og tan-aw na nato ang isa ka moment at that time, di ta kasabot mo reklamo ta. But that is not what God wants ultimately. Ultimately, ang ganahan sa Ginoo kay mapanganak ang Bisaya at the right time para mga luwas ang mga tao nga dapat nga ganahan maluwas, and then so that He can establish no an unconditional nga covenant nato. Next is the Abrahamic covenant. So Abrahamic covenant means katuang gisugo sa Ginoo si Abraham no nga biya sa imuhang nasod ug sunod nako. Kung musunod kanako, himuon kanako nga into a great nation, and I will bless you. Ang mga tawo nga mo bless nimo panalanginan, ang mga tawo nga motunglo nimo itunglo pud nako. So mao ti covenant sa Ginoo ni Abraham no. And next is the Mosaic covenant. Familiar ta aning Mosaic covenant no kay naani sa Exodus chapter 20, mao ni ang 10 commandments. And then next is the Davidic covenant, kato ang covenant ni God between kang David nga if si David kay mo-obey sa Ginoo, padayon siya no nga mo kuan sa Ginoo nga dili niya musunod siya ba sa unsay ganahan buhat sa Ginoo niya, and then ang yaang pamilya no sa yang offspring mag gikan ang
muluwas na to. In fact, Jesus Christ was from the line of David. So amazing kayo, no? From the line of David si Jesus Christ. And then ultimately maunay pinakalas. Hapit na tamahuman. Ni-take long ta karon kay grabe kay importante nga topic. It is the new covenant. So it is the seventh covenant, which is the ultimate covenant sa Ginoo nato. Sorry, ako sang ibag-o ang kuan. Okay. So, unsa maning seventh nga covenant? It is the new covenant. It is the covenant between kang Jesus Christ, founding nga si Jesus Christ ang mediator ani, di ba? So, unsa may nahitabo ani? Mauni siya ultimate nga plano sa Ginoo. Tanawa, atong basahon sa Jeremiah chapter 31 verses 31 to 34. Let's read. Behold, the days are coming, declares the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah, not like the covenant that I made with their fathers on the day when I took them by the hand to bring them out of the land of Egypt, my covenant that they broke, though I was their husband, declares the Lord. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, declares the Lord. I will put my law within them, and I will write it on their hearts. And I will be their God, and they shall be my people. And no longer shall each one teach his neighbor and each his brother, saying, Know the Lord, for they shall all know me, from the least of them to the greatest, declares the Lord. For I will forgive their iniquity, and I will remember their sins no more. Wow! Grabe ka, amazing nga covenant sa nga gihatag sa Ginoo para nato ba. Basically, ang pinaka ultimate covenant nga ganahan gid sa Ginoo nato nga maka-enter ta og covenant niya ba nga mapasaylo bitaw ta sa atong mga sala nga tanan ta makaila sa Ginoo sa kung kinsa gid siya ba. And lo and behold, that was Jesus Christ. No? Nakita nato diha ang life ni Jesus Christ, but He gave everything for us. Nga di na siya pinaagi sa unsay ato ang buhaton, dili buhaton, but it is all because of the grace of God, no? Mao nang kita karon, no? Grabe kaayo. There are a lot of people, no, who was longing to experience the day that we are experiencing right now. The day where God, no, dined with us. God went here and then saved us from our iniquity. Nga ang tanan nga mga tao nga nituo kaniya, they will be saved. That's why we are remembering this covenant today, church. Maunang, that's basically why we do communion. Sa mga tao nga wa kahibalo sa communion kana nang mo dumdum to, no, sa sakripisyo ni Jesus nato. That's why it has power, no? Grabe kayo power ning covenant sa Ginoo, because if you take the communion, it does not just make you remember that you are being saved, but it also brings healing. It also brings success. It also brings peace within you. So package deal na ni siya ba? Kabantay mo anang ganahan, mas ganahan tanog mga package deal kay wala na tayo hunaon perminti ba, di na ta nga pag-abot na to dito nga lugar, mangita pa tag atong kapuy-an, mangita pa tag atong kananan. So package deal means sila'y mo take care tanan ba, and that's basically what Jesus Christ did to us. He died on the cross, rose again, so that ma-experience na to ang package deal. Mao nang igsuon akong giignan ka karon nga dili lang kaluwasan ang ganahan ihatag sa Ginoo nimo. The new covenant that God made, which is the permanent covenant, is an unconditional covenant. Di na siya pareha sa mga previous na covenant nga naay mga kondisyon. It is all because the mercy and the grace of God for us. Na if ikaw mutuo ka Jesus Christ as your Lord and Savior, you will experience not just salvation, but blessings, success, healing, and whatever that is no nga you need, peace, di ba? Or kanang or bisag unsa man na, di ba? God can provide that everything. That's why right now I encourage you, church, nga mag-partake ta sa ato ang communion, no? Because we are remembering this. This is very powerful because this is the covenant, the ultimate covenant that God gives to us. That it is not about us anymore, about what we can do, but it is about what God has already done for us.
So kamo no, akong encourage ang matagusa sa pagkuha og tubig or bisag unsa nga mga biscuit or bisag unsa ba na diyan asa nga makaon sa inyong balay. If wala mo makita nga mga pagkaon no, so I encourage you nga i-pause ni nga video if naa mo sa YouTube, ma-pause man ni ma-pause okay ma-pause no ni ninyo ni din, and then pag-pause ninyo kuha mo palit mo sa mga tindahan, because we really need to do this because there is power in this, because this is the ultimate covenant that God gives us. So and let's go ahead no and pray. Ginoo, salamat Lord God sa mga butang nga amo ang natun-an karon o Dios. Salamat Ginoo nga imo kaming gipadaygan Ginoo sa imuhang pulong, sa imuhang kamatuoran Ginoo, nga Lord, you have made a covenant with us, an unconditional covenant Lord, that you are so gracious and you are so amazing Lord, that wala lang ka nagplano sa amuhang kaluwasan apan o Dios, nagplano sa bikaw nga ma-enjoy namo ang victory, ma-enjoy namo o Dios ang kaayuhan, ma-enjoy namo Ginoo ang success of this life according to your will, because Lord, if nahatag nimo ang imong bugtong anak para kanamo, wala kay dili ganahan nga ihatag kanamo o Dios kung kini imong kabubuton Lord God. That's why Father, we are taking this covenant right now, believing Father, remembering, stepping in by faith Lord God, that you are a God who's faithful to the covenants that you made. That it is not about us anymore, but it is about you. And all we just have to do is to have faith. So, if ready na mo no sa inyuhang if ready na mo sa inyuhang pag-partake niini ato ang basahon, 1 Corinthians chapter 11 verse 25. So, read it with me, church. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body which is for you. Do this in remembrance of me." So let's go ahead and eat the body. Verse 25. In the same way, also he took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood. Do this as often you drink it in remembrance of me." Ato ang imnon. So, I want to pray for you. Atong ibaw atong mga heads, atong i-close atong mga eyes, no? Lord, thank you so much for opening up our eyes today to the power of your promises, to the power of the covenant that you made, Lord God. Lord, thank you so much, Father, for giving us the ultimate covenant, ang pagkigsaad o Dios nga wala na nagdepende sa unsay among mabuhat, apan kanimo lamang Dios ug sa imong grasya, Lord God. Ang amo na lang buhaton o Dios mo tuo niini, Lord. We believe, Lord God, that as we remember the covenant that you made, Lord, through Jesus Christ, Father God, that we will experience, Father, supernatural healing right now in Jesus' mighty name. Brain tumors will be gone. Mga sakit sa luyo, Lord God, mawala kini o Dios. Sakit sa ulo, Lord God, sakit sa kasing-kasing, unsa man ang mga kondisyon sa lawas, Ginoo. There's supernatural healing by the stripes of Jesus Christ right now in Jesus' mighty name. And Lord, I pray, let there be favor upon this person. This person will experience the blessings, the peace, the victory that you promised, Lord God, nga dili kami magpabilin nga pildido apan mahimo kaming madaugon, Lord God, kiningon ka sa imuhang pulong that we are more than conquerors. Lord, we will live week by week, Lord God, believing in you. We will live week by week, Lord God, trusting that you are faithful, Lord Jesus. And Lord, I pray, let us be humble always in you, Lord. Dili kami maghinambo, Ginoo, kung sa among mabuhat, because we know, Lord God, that apart from you, we can do nothing, Father. Cover us with your most precious blood, Lord. And I pray that you will be with us now and forever. In Jesus' mighty name, amen and amen. Happy Sunday, church. God bless you.
Church, want to partner with us in the ministry? You can through your giving. Here are the following giving options. For your tithes and offering, please take note of the following details. Thank you for investing in the expansion of God's kingdom. This is our faith for His provision. Don't forget to invite your friends. See you next week.